Construction worker nga nalingaw og sayaw, gitabangan og dunggab sa manag-uyab. Si Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Wa makatiwas og sayaw ang usa ka construction worker kinsa nalingaw unta sa pagsayaw dihang na naginot sa katapusang tukar sa diskuhan sa dili pa undangon ang disko. Human kalit nga gitabangan og dunggab sa manag-uyab. Nahitabo alauna sa kadlawon sa sitio Sibagay 2, Barangay Cantabaco, Dakbayan sa Toledo. Gila ang biktima nga si Eduardo Cañedo, 36 anyos, ulitao, taga sitio Silangan, Barangay Cantabaco, Dakbayan sa Toledo. Ang biktima samdan sa tuong bahin sa iyang tiyan ug tuong bahin sa kamot tungod kini sa pagsinagang sa mga pagdunggab ni Buntol. Dugang samad sa biktima ang iyang tuong liog gumikan kay gidunggab usab siya ni Angele ang uyab ni Buntol. Nagkanayon si Police Master Sergeant Ramonito Canasa, investigador sa Toledo Police Station, nga ang biktima ni disco sa pista sa maong lugar. Samtang kini nalingaw sa pagsayaw dihang giundang na ang disco. Kalit lang kini nga giduol sa mga suspect nga manag-uyab nga diha sab sa diskuhan. Ug giila nga sila si Buntol ug Angele. Sa walay igong rason gitabangan og dunggab ug ice pick ang biktima. Human sa hitabo ang suspect nga manag-uyab daling misibat. Notadong badlongon si Buntol nga taga sitio Apid ug Angele taga sitio Masaba sa Barangay Cantabaco. Giingon nga dunay record kaniadto sa pagpanunggab apan wala mo reklamo ang biktima. Apan karon sa ilang pagpanunggab sa usa ka construction worker, pasakaan sila og kaso nga frustrated murder sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music News Authority. Larga Brigada